Pinadya ihang gift oh. Salamat, Mami. Salamat. First time lang ako nakakuha. Para na 1 year warranty pa na siya. Ipakita, Mami. Hello guys, nagatuhan ko guys na manag pintura dali sa sud. Sunod guys sa gawas na pud ja. Humanda ning divider na po ilang pinturahan. Humanag mga bungbong guys o kaning kuan. Kuwang na naman kaning kabinet o kanang CR likod. Salamat kadyo Mambi, salamat sa imuhang pahimo dani sa imuhang kusina. Daghang kadyo salamat. Kaya kapaka nindot na dyan sa nga tanan na pang Amerikana dyan yung style ni amuhang kusina. Salamat kadyo Mambi. Among dadun guys ka nang padumi og lumagiti mga unlan ni si dya og bedsheet og iyang sinina niya. Dya amo na panggitangtang ag kurtina kaya mag-ura ba ito nang gilabuhan. Nag-unahon ni Robin ang mga posti sa gawas, ma'am. Mga posti na sa gawas. Kay gideliver man gahapon ag kanang painsan nang ilang tiwason diha posti na. Para mapinturahan na po diri sa gawas. Kuha na hanglaw ka ba? Mukuan sa mibin sa nihatod. Kamura bahala na na. Ha? Kira na. Kuan kung kanang dante, ayun uban lagi oy. Arang sa juha pa guys, arang nang ka alingasa ka sug init. Diyan ay bag ni diyan ang. Diyan man ibilin didto. Diyan ma yung adlaw man atong tanan guys. Nagamuhang gold block lagi ta. Blue man ako apo na. Una pa jud na siya. Ha? Dili ko oh. Hala hilak ati. Oh? Handa na bag ati oh. Hallelujah. Lalak ning nikis ra ba si mong kamutnak? Wow. School na si ate. So na guys, diyan mga gamay ra man yang sinagida. Na lagi mong uniforme diha? Wala planchahon pa man to nako. Aong gi ako last na tong madalon kay mas hindi mga adlaw. Ate sa kay uniform ako dayon. Ang gibilin naman, to gibilin ako dito. Madlawon na lang siguro ka. Nasa una ba madlawon? Hindi oy. Nakabidyo. Nice lagi na imong naganahan ko na dahil di na mo orang nako no. Hindi ko nagbuot lagi na ako. Hindi mo pa makaya. Nice kayo siya ba? Malaban na siguro to. So nami dali guys gahuat na miug ka ng bus. Nice kuan. Nagsinaw kang naon kaya nagbutang kong sunblock aron ito na. Hello, hilak na ate. Hello. Wawa ate, hilak. Hindi naman na siya. No, mahal. Hilak ate, wawa ate. Wawa ate, hilak ate. Hi Ma'am Bitani, hi Ma'am Bisminda. Di ala ko oh.
Hatod ko ni Inday Crystal, oh. Nihilak mo guni sa guys ba sa bijaan. Mana man na siya, nihilak man na. Nihilak ni si Joe. Bijaan. Silvi tabi, Silvi sa nek, Silvi sa tanak. Nak, dali nak. Silvi, dati Silvi. Di. Tanaw. Ay, tanaw dili. Iba kakay. Ay, nais kayo siya, oh. Di na kay dagat. Hulog na ha. Di man mahulog kay linawan. Lami guys. Walang gana ba? Asa imong papel na? Hilak na na sila guys, hilak na na. Ginus. Ha? Kapsan nato mo. Kikig mga uniforme sa mga batang gagmay. Oh. Cute. Arita mag-shortcut sa simbahan na rin dapat to. Sa nilang simbahan guys. Dapat ubag. School. Ay, high school na diha. High school. Diya, naradahag kantin to ah. Kantin. Diya, naradari agi jang dorm. So, dako na ka isang dorm diha guys. Daghan pagkadto ang nanggi. Stay.
guys na. Muna diyang dorm. Nasa dyan sa second floor to nak. Ang dako ka dyan. Init. There is ang room. Second floor. Dili kay ang dawatan nila tikay kuan man fresh graduates man. So nay pa si posibilidad nga dili ko madawat if mo. Time ra ka. Ha? Dili. Pagyod. Dili pagyud. Beijing ko siya. Dagang kay sa kuan. Kanang study na doon? Temporary salaman dai sa direte nga stay. Siya mami uguan ka nang. Langganan na to. Nagbalik na nimo to. Jahang hotdog kay wala na iputos. Pwede ba tayo ipalitan nimo nig putos para di maabog? Ayara, okay na na. Muli na mi kay ay muli adto na mi sa magkuha siyang ID. So guys kanang wa ko na ka video dito sa ijahang higdaanan kay nanay mga nagstay dito yang mga ka-board meet. Mawa pud bida to mag video bas diyang kuan ja. Amo rang gihatod dagi siyang unlan. Ug uban ni siyang mga gamit, mga books. O kuan kanang tawag na mo guys kanang amo pud gikuha ni diyang hotdog. Diya mo hapit mi ron sa register kay magbayad mi sa down payment ni diya. Mag-down ka na? Ha? Mag-down ka? Down ko sa 3. Then magkuha po bis ID. So magkuha mi dari sa ID. Ang niya unsa man na? Isulod diha. Nanana ma'am, salamat. Number. Kaya ko tumunod ang kuan ko. Yang regalo ko nun niya yung mami. Mahal kayong mga relo. Ako abali na daot na. Dugay ra kayo di siya. Iya gutambok kag pwede ra pud papunan nagbalik. Ikip lang kaputon. Birthday gift. Okay ra na siya. Kira na siya. Doon ato na lang kay kuan. Kanina tong extension kuan. Thank you, mami. Near warranty. Bagay sa yung sigsig niyo. I-double check lang kada ng item ha. Kira na siya. Namo to ijahang re-gift. Salamat. Salamat mami. So guys, nangaon mi diri sa Jollibee. Salamat kadto ni Mami B. Yang mami dia sa Michigan, salamat. Pinay dia ihang gift oh. Salamat mami. Salamat. First time rin ako nakakuha. Naman sa rilo nga gihatag ni Sis Inin niya na tangtang ang
Para na 1 year warranty pa na siya. So di na sa mahalata nga pobre siya nga bata. Mami, di na sa mahalata nga pobre nga bata kay naay sing-sing. Hindi na yun siya makawat. Ipakita mami. Ang gitikawtan si Nicole og spaghetti. Spaghetti. Luoy man kuno siya sa ati. Sumuli nami guys. Muna si bata nga, di siya pwedeng siya rin mukaon. Gusto na yung ate mukaon po. May jeep. Sana all naka-Jollibee. Kapit naman, kaya ikaw na kapito. Sila siya dyan eh. Sila na po yung Allowance. allowance. Palitan ko pa niya. Isag kuhan. Sag piso-piso. Palitan ko po niya. Hila ko na siya kay naipasalubong yung ate. Ngayon ko kasauna ni ate. Sagdi lang te kay makasulang ko sa una te. Magtigong ko ko aron nakapayot ko makaon niya. Nagtapangan ni Raming Duha. Kaya yung isip sa bunga niya. Gusto gali niya ato na naman kunumi magkaon dito sa buwan. Mag-take out na ng kunumi para sama-sama kunumi maniniod to ba niya. Kay mudto naman guys. Doon nami uli guys. Salamat ka doon ni Mambi. Nakakuha na mig ID. Linaw magdagat na ako. Hi Mami, abot na din isang balay. Ako nag-isulog. Salamat. Diyan na din sila nahimo dari Mambi ka nang kapusti na din sila. Kuha na lang kuwang dani. Skimkot na lang kuwang dani bin. Nya mahuman na ta. Ha? Yan na. Nakuha o ka nang nabutangan na nilag. Pusti dito to. Ganiha pag video na ganiha wa pa man gibutang gi karong gipinisa nga na. Kuwang na laman ni skimkot na laman dari og kanang pinising ni Rubin. Ginahinayan naman ni Nicole dari uguan. Mahuman ra lagi ni. Bino, piskay lamang. Oh, Rubin no, piskay lamang mahuman ra lagi ni. Importante mahalaga. Pero salamat ninyong tanan guys kanang sa inyong pag-love na mo. Salamat ka jo. Hala natumba na uguan. Thank you for watching guys. Uy, thank you for watching guys. Thank you for watching guys.